Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mapatol na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit mong lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon. Ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV ingon man sa Facebook page ang programang magatud sa espirituhanong pagtuo. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist na si Juan Ramiro Mangalos ug mga kauban. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, mayong pagpaminaw o pagpapalinghod kanatong tanan. Sa ngalan sa pagtulungan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininausab ang usakatak ng tulumanon ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug kini karon ang inyong igsoon evangelista, Brother Juan Ramiro Mangalos, mayusa nga makiguban kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran nga may magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master amo usab nga gipaabot diha kaninyo. Mga kamatuoran na sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia ug kung aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit kana dili aron sa pagsupak sa Biblia. O kini atong programa mga kaigsunan inyong mapaminawan dinhi nining maong sidahan sa RPN DXKO Teleradio 3C 68 sa dial sa inyong mga radyo. Alas 12 ngadto sa launang tagnas kaponon matagadlaw nga Domingo kita mga kaigsunan. Makita usab ninyo kami sa Parasat Cable TV sa RPN TV5 o ingon man usab live kita sa Facebook mga kaigsunan o makita usab kita sa YouTube ang atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O ang atong programa nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 22 ka mga radio station Visayas o Mindanao kita mga kaigsunan. Doon na kita programa dinhi sa Cebu, dinhi sa Surigao City, dinhi sa Butuan City, dinhi sa Bayugan City, sa probinsyas Bukidnon mga kaigsunan. Doon na kita programa dinhi sa Iligan City, sa Pagadian City, dinhi sa Dipolog City o dinhi sa Misamis Occidental. O dinhi sa Misamis Oriental mga kaigsunan, mabati usab ang atong programa dinhi sa gawas dinhi sa RP DXKO, mabati usab sa DXRU Radio Ultra Cagayan de Oro City 1188 AM band alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagnas buntagon matagadlang Domingo. Mabati usab dinhi lining sibihan sa Kabusis Radio mga kaigsunan dinhi sa Villanueva Misamis Oriental 97.9 FM alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion matag adlang Domingo. Mabati usab dinhi nining sibihan sa B Radio 105.5 Waikurat FM dinhi sa Balingasag Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlang Domingo. Kumusta sa mga women's group nga gidumalahan sa Presidente Madam Gaga Eugenio? Mabati usab dinhi sa Hingog City mga kaigsunan sa Real Beat Radio 104.9 FM dinhi sa Hingog City alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas kabuntagon matag adlaw Domingo. O ang among mga pagpanimbaya sa tanan nga nagasunod kanamo nining among programa sa nagkalain-lain nga mga radio station o gato usab nga gipanimbaya ang mga kaigsunan nga gikan sa Alabama, Tennessee, West Virginia, Maryland, United States of America. Nila ni Juanito and Justina Maquiton Hermias family, ni Brother Miguel Hermias, ni Brother Juanito Hermias Jr., ni Sister Julaila Hermias Horizon, Brother Alegriano Hermias, ni Sister Charminia Hermias, ni Sister River Lilita Hermias Barton, o ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Brother Nick, salamat kayo din sa inyong gipadala para sa pag-ayuda sa Palace Reconstruction nadawat na namo o nadawat na mihugarin. Salamat kayo Brad Nick o ang mga panalangin ni Master
maanaunta kanino og sa tanan nga nagasuporta nagahatag sa atong obligasyon dinha sa atong paglikom og mga kantidad para sa pagtukod pag-usab sa atong talas sa PBC talas nga sunog. Kumusta usab kang Brother Charlie Gabaya Cartagena dinha sa Saudi Arabia nagapatalingog usab siya nining atong programa. Sa mga kaigsunan nga nasulod sa PBC compound, labi na diya sa akong pamilya usab sa akong asawa si Sinaida ug sa akong mga kabataan. Sa tanan nga mga kaigsunan nga nasulod sa PBC compound, may pagpaminaw ko ninyo. Inaot nga kamo karon nagapatalingog ng atong programa. Gahinan nato kini sa usa ka oras sa natag programa mga kaigsunan atong paminawan. Unya sa mga kaigsunan usab diya sa dapit sa Claveria, diri dapit sa Malitbog, diya dapit sa Manolo Portage usab mga kaigsunan. Igsoon sa pagtuusab diya sa Taguluan, Misamis Oriental. Dini nga nagapatalingog dinhi sa Taguluan si Brother Jerry Kilag sa imong pamilya may pagpaminaw usab kanimo. At igsoon nga nagapatalingog usab niminaw Brother Danny Hing dinha sa Ormoc City, nagasunod usab siya sa atong programa. O ngadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. O sa pagpadayon mga kaigsunan, at ato kamong ihatag sa pagpaila sa kaubang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigaraan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Og sa gihapon Brother Rene, kita lang gyapon duha ang magtambayong karon. Wala kanaut na ko kauban si Reverend tungod kay aduna pa iyang giasikaso. Usa aron sa pagpadayon mga kaigaraan ug mga kaigsunan, ako kamong ibalik sa akong kauban Brother Rene. Ato dahil po gitimbaya si Reverend Brother Renino, nagpapadaling bisan na siya giasikaso, atong Chief Minister, Executive Vice President sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio. Dinahido na Brother Rene, ang atong pagpadayon sa atong mga hanay sa mga pagtubag o sa paghatag o mga katinawan sa atong programa sa PBC mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Din atong ihatag ang mga pag-repute o tubag usab nining tigpamaba sa Sabadista Brother or kini Mitchell Bindilio usa ka pastor man daw kini sa 70th Adventist Church. Daghan siya mga gibuhian nga mga pangutana diya sa atong pagkuraw niya sa atong doktrina Bradrini. Busa niyata sa paghatag og tubag katinawan kay yung mga pagpangataki yang hulugon yun nga ang pagtulungan sa PBC dili kamaturan. Na muna nga kita sa atong pagdepensa sa atong pagtulungan tungod kay nagprinsipyo man ta sa gihuptan sa mga prinsipyo sa tinulungan sa atong Ginoong Jesucristo nga matud pa sa 14:16 Roma yung tugot nga panamas-namasan pagsulti ang gipakamayo ninyo. Busa atong ipasikad Brad Rene ang atong mga pagtubag, daghan man ang iyang gihimo nga mga pangutana, pero makalawa mo nga naminaw nga tanan nga gibuhian nga mga pangutana ni Mitchell Bindilio dinis pagbataki sa doktrina sa pagtulungan sa PBC amo ginang panubagan. Wa gay laktawan na mo niya na. O galing dili lang diha tuod sa pagkadaghan mga kaigsunan sa iyang gibuhian nga mga pangutana gataki dinis pagtulungan sa PBC. Dili na mo dahil makusara kong tubag. Kaya limitado man ang atong oras, Brad Rene. Unya, usa sa mga atong tubagonon, kining iyang pag-atake, mahitungod sa atong pagtulungan nga dunay iyang gihatagan og tubag, nga agig pangutana sa iyang mga texter, nga mahitungod sa dunay membro sa pagtulungan sa PBCN, kanhi nga kini si Divino Claudio Brad Rene nga Mibias PBCN, niya, gitagaan dahil og komentaryo ni Mitchell Bindilio, binawagan po dahil siya sa mga tao nga sundon ang gibuhat ni Divino nga nibiya sa pagtulunan sa PBC. Atong ipabati Brad Rene ang tingog ni Mitchell Bindilio kaya rin natin ipasukad ang atong mga pagtubag mahitungod sa iyang ingon nga awaton kini si Claudio Divino nga nibiya sa PBC. Ako sang ipastar ang atong kaimanan Brad Rene, aron natong ipabati ang atong ihanay ang atong mga pagtubag. Niya atong ipabati Brad Rene ang tingog
sa ilang conversation sa texter nga nangutana ngadto kang Mitchell Bendilio. Ang ganiha, suko kayo sila itong ilang mga ministro nga si Claudio Divino nga nibiya sa PBCM ug daghang mga membro nila nga nikuyog ni Claudio Divino. Akong panawagan sa mga membro sa PBCM, sungiran ninyo ang gibuhat ni Claudio Divino ug ubang membro nga mihawa sa PBCM kay kung magpabiling mo sa PBCM wala gyud mo ipaglawom sa kaluwasan. Di na nato matubag, panawagan mo na niya, alang-alang ka manawagan ng gawas kung gawas ng kudas PBCM. Address na PBCM, kamang mga members PBCM, gipanawagan na mo ay, sunod mo ko nung isa pa, Divino, Claudio, amo na ganyan na. Ang ilang ikuan, masasabi po na. Okay, atong nabato Brad Rini ang pahayag nila no sa ilang programa nga din dunay texter nga naminaw sa atong programa nga mahitungod kang Claudio Divino nga Medias PBCN. Unya ila patong ginong nga ministro sa tinudang dili ni ministro si Claudio Divino usa ka kanhi ingon talag kanhi kini diya man sa PBCN Kanhi membro. Dili siya ministro. dili ministro. Ah. Dayon sa pagkadungog ni Mitchell Bendilio sa maong texter nga gibasa sa iyang kauban nga babae, matud pa niya nga dili kuno siya mutubag, ipatubag kuno nato nga mga ministro sa PBCM kay nihawa daw si Divino nga matud pa niya nga kamo ipanawagan na mo ni Claudio Divino nga mga PBCM pamahawa na mo sa pagtulunan sa PBCM. So lugo niya nga kung nanawagan niya si Divino Claudio nihawa sa PBCM, lugo niya nga paggihawaan ang pagtulunan sa PBCM para niya siguro dili na kamaturan. Mamang gini conclusion dayon ani Bradley may tabo nga hulugon nga dili kamaturan tungod kay na inihawa nga membro unya nanawagan pagyud siya nga ipagpahawa pod ang uban nga mga membro sa PBCM. Ani na to ipasukod ang atong mga pagtubag. Bradley kung ingon ba niya na kung katawhan kita sa Dios ingon ba niya na ang atong pagila nga kung naatas nagbarog sa kamaturan kung dunay mamahawa o dunay mubiya, dili na kamaturan ang gibiyaan. Nawala na ba ang pagkakamaturan kung dunay mubiya diya sa kamaturan? Niyata, atong ihanay, basikat na ito sa mga nakasulat sa Biblia, Brad Rini. Sa pagpahayag ni Master, sa mga pag-ibanghilyo ni Master, dili kalimod Brad Rini, nga kanunay ni Master, iyag yung litukon kanunay nga matod pa niya, kanang Ecclesiastes 1:9, husto ra ba na? Mga gini balik-balik ko ni Master sa mga ibanghilyo, di ba Brad Rini? Tinod ka. Unya, sa atong pagsusi, kung unsa ang unog sa Ecclesiastes 1:9 sa gingon ni Master, husto ra ba ng Ecclesiastes 1:9 ang namaw kaniadto, mamaw ugma, o mamaw pag-usap. At kung ibasa sa Biblia, tinaaman sa Biblia na ang Ecclesiastes 1:9 sa Bibliang Debok, Tyndale Translation, o bisan ba sa Biblia nga The Living Bible, gingon na history merely repeats itself. Ang namaw kaniadto mamaw ugma o mamaw pag-usap. So mao na ingon sa Master, husto ra na. Nakaroon ba din anita sa pagsusi, hain ba ang gikutloan ni ining giingon nga ang namaw kaniadto mamaw pag-usap o mamaw pag-ugma? Doon na ba'y tagna sa Biblia, Brad Rini? Magisgo tagtagna, Brad Rini, di pa mo basahon, magisgo tagtagna, ang nagisayran nga kung ang Biblia magtagna, dili abilidad nga ibutang ang alam kay tagna man na. Tinod ka na. So hayon ang tagna Brad Rini nga atong mabasa sa Biblia nga gipahawom sa gingon ni Master kanang 1:9 sa Ecclesiastes, history merely repeats itself. Tinuod ra ba na ang namaw kaniadto mamaw man ugma? Hayon ba gibasyan ang tagna niya na Brad Rini? Anya din ni Brother ni dinhi nakasulat sa Ecclesiastes kapitulo 1 bersikulo 9 ang Dibasa ko naman ang Ecclesiastes 1:9 Brad Rini, no? Atong gisosyo, atong gipangutana, hain ba ang tagna nga gibasihan ining gingon sa 1:9 sa Ecclesiastes ang namaw kaniadto mamaw man ugma? Okay. Dinhi sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 15. Kadtong diya sa kaning panahon o kana nga malabot pa, diya man sa kaning panahon o ginapangita sa Dios pag-usab katong miagi na. Sa gibasa mo nga tagna Brad Rini, ang insayran duha ni siya ka pagpahayag o pagistorya. Ang gingon sa tagna matud pa kadtong diha sa kaning panahon og kana nga umalabot pa duha ni ka pagistorya, may diha sa kaning panahon ug gingon pod og kana nga umalabot pa. Dunay umalabot nga kanang umalabot matud pa diha man sa kaning panahon og ginapangita sa Dios pag-usab kadtong ming-agi na. So tagna kini mga kaigsunan nga diha nga adunay diha sa kaning panahon
Unya do na pud kunoy umalabot nga kanang umalabot sa pagpahayag sa mga tagna diha daw sa kaning panahon. Unya gipangita dayon sa Dios kadtong ming-agi na. So siyon ta brethren ang mga nakasulat sa Biblia ug angay timan-an sa mga naminaw nga ang pagtulungan sa PBC nagtuo kami og tulo. Kining Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Nagtuo mi sa pagka Dios ni Jehova nga mga ama, nagtuo mi sa pagka-Dios ni Kristo nga mga anak, ug nagtuo mi sa pagka-Dios sa Espiritu Santo nga sa among kapanahon ang gitudlo namong katumanan nga nagpakatao mga Amplified Bible sa Genesis chapter 1 verse 26 gingon kini, God said, let us make, or let us, the Father, the Son, and the Holy Spirit make mankind in our image. Sa ito pa, diha na ang tulo sa pagbuhat sa tao sa kalibutan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Pero kining tulo, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, ang anak nga mao si Kristo ug ang Espiritu Santo niining bahina sa pagbasa nato sa Biblia, espirituhanon pa nga kahimtang. Timan niya, espirituhanon pa sila nga kahimtang niini sa sinugdan nga naa sila sa paghimo sa tao dinhi sa kalibutan. Pero timan-an ta sa doktrina namo ug sa among pagpadayag diha kaninyo nga sa tulo, Amahan, Anak ug Espiritu Santo kinirang duha. Ang Anak ug ang Espiritu Santo mo'y naay tagna sa Biblia nga magpakatao. Pamatud-an ta na mga mahal at paminaw, daghan naman nga mga programa nga amo nang gipruba, pero ato gyapon nakarong hisgutan nga may tagna para sa kang Kristo ug may tagna para sa Espiritu Santo nga magpakatao sa ato pa magbaton og lawas. Pero sa sinugdan sa pagbuhat sa tao pag sila lawas, espirituhanon pa nga kahimtang. Karon ba dinhi? Ang Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 15 nagisgot og kadtong diha sa kanhing panahon, unya do na po'y umalabot nga diha daw sa kanhing panahon kay gipangita sa Dios pag-usap kadtong ming-agi na. So siyang kinsa ba ug asa ba magula kining nakatagna sa Ecclesiastes 3:15 kadtong gingon kadtong diha sa kanhing panahon. Dito ka na magwala, Brother Ronnie, sa Bethlehem sa Efrata. Sumala din sa Mikias, Kapitulo 5, versikulo 2. Apan ikaw, Bethlehem, Efrata, ikaw nga mao'y diutay nga lungsod, diha sa taliwala sa mga linibo nga banay sa Huda, gikan kanimo, dunay usa nga mugula, nga ni kanako, nga mahimong magmamando sa Israel, kansang kagi sa kagikanan, gikan pa sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. Musa katudi ang tagna sa 3:15 sa Ecclesiastes mga higalag mga kaigsunan kadtong diha sa kanhing panahon mugula dinis Bethlehem Efrata gikan sa diutay nga lungsod diha sa taliwala sa mga linibo nga banay sa Huda. Unya gingon dayon nga dunay gingon nga gikan kanimo dunay usa nga mugula nganhi kanako nga mahimong magmamando sa Israel. Giulagoy dayon kadtong mugula sa Bethlehem Efrata nga kansang kaagi sa kagikanan gikan pa sa kaning panahon gikan sa walay katapusan. Busa mugula dayto bradrini sa Bethlehem Efrata diha sa linibo nga banay diutay nga lungsod sa linibo nga banay sa Huda niya gisgutan nga kinidang iyang kaagis kagikanan gikan pa sa kaning panahon. Motong dito Ecclesiastes kadtong diha sa kaning panahon. Nya do na puy umulabot kanang umulabot na ako daw na siya sa kaning panahon. Karon kinsa bradrini ang katumanan nga migula sa Bethlehem Efrata dina sa banay ni Yuda nga giingon nga kansang kaagis kagikanan gikan pa sa kaning panahon. Kinsay katumanan ini? Ang katumanan, ana, Brother Ronnie, mao ang atong Ginoong Jesucristo. Dinhi sa Mateo Kapitulo 2 versikulo 1 ngadto sa 6 og sa gikaanak na si Jesus dito sa Bethlehem sa Judea sa mga adlaw ni Herodes nga hari, tanawa diay mga mago gikan sa sidlakan nga miabot sa Jerusalem nga nagingon, hain ba ang gianak nga hari sa mga Hudiyo? Kay nakita namo ang iyang bituon didto sa sidlakan og nangani kami aron sa pagsimba kaniya. Sa pagkadungog niini ni Herodes nga hari, siya nakulban og ang tibok Jerusalem uban kaniya og sa natigom niya ang tanang mga saserdote nga punuan og mga skriba sa katawhan. Siya nangutana kanila kung asa igaanak ang Kristo og sila mingon kaniya, sa Bethlehem sa Judea kay mo man kini ang nasulat pinagi sa propeta nga nagingon, og ikaw o Bethlehem sa yuta sa Huda sa pagkatingod
Dili mo ang labing diutay sa mga punuan sa uda, kay ikan kanimo mugula ang usa ka punuan nga mo ang magabot sa akong katawhan nga Israel. Busa brother Ronnie, ang katumanan day nga kadtong mugula sa Bethlehem sa Ephrata, mo day kana ang atong Ginoong Hesukristo. Karon, so, ang tagna nga kadtong diha sa kaning panahon natuman sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong Ginoong Hesukristo, brother, siya may katumanan sa mong tagna. Yung sa paglaboy ang atong Ginoong Hesukristo sa Biblia, siya ba'y gitawag kamaturan o dili? Oo, si Ginoong Hesukristo brother Ronnie, gitawag gini siya kamaturan. Okay. Dinhi sa Juan kapitulo 14, versikulo 6, si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamaturan ug ang kinabuhi, wala bisan kinsa nga makadto sa man gawas kon pinaagi kanako. Sa ato pa, ang atong Ginoong Hesukristo gilagway sa Biblia nga kamaturan. Oo. Karon, kaya nga itong Ginoong Hesukristo, brother, ni kamaturan man. Sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, ang mga nangalagad sa atong Ginoong Hesukristo nga gitawag siya kamaturan. Wala bay na mahawa og nibiya nga mga tinun-an diya sa atong Ginoong Hesukristo nga siya gitawag pod sa Biblia kamaturan, brother. Doon na, brother Ronnie, bisan si Ginoong Hesukristo nga gila siyang kamaturan, pero aduna gyud po iyang mga tinunan o iyang mga katawhan nga nibiya o wala na nagsunod kang Kristo. Okay? Dinhi sa Juan kapitulo 6 bersikulo 60 ngadto sa 61 kama sa 66 daghan sa iyang mga tinunan sa ilang pagkadungog nini na nag-ingon lisod kining sultiya kinsa may makapatalingog nini apan sa pagkahibalo ni susulod sa iyang kagalingon nga ang iyang mga tinunan na nagbagutbot mahindungod nini siya mingon kanila nakapaluya ba kini kaninyo sa 66. Tapos nilidaghan sa iyang mga tinunan mitalikod ug wala na managpanglakaw uban kaniya. So sa iba sa mga mahal nga tigpaminaw sa kaubang ministro gisusita nga si Kristo sa Biblia kamaturan man. Pero sa iyang pagkakamaturan wa bay namiya nga iyang mga tinunan duna sa gibasa daghan sa iyang mga tinunan sa pagkadungog nila niini na nag-ingon lisod kining sultiya kinsa may makapatalingog niini. Apan si Jesus, sa pagkaibalo sunod sa ilang kasing-kasing, ang mga tinunan na nagbagutbot, mahitungod nini, siya mingon kanila, nakapaluya ba kini kaninyo? So ang pahayag gayon sa 66 tapos niini, tungod kay doon na may mga tinunan, nga nagbagutbot, unya ni matud pa ni Kristo, nakapaluya ba kini kaninyo? Ginunan tapos ni daghan sa iyong mga tinunan, mitalikod, o wala na managpanglakaw uban kaniya ngadto kang Kristo. Kini bang gingon brother nga may talikod? Kini ba ningon lang may talikod pero may pagbalik ba kini diya sa atong Ginoong si Kristo kining gingon nga may talikod? O kini diya gipasabot nga bipahawa gyud diya sa kang Kristo nga gitawag kamaturan? Tungod kay kana sila mitalikod gikan kang Kristo, nagpasabot kana siya brother Ronnie nga kana siya dili ginakauban kang Kristo. O nagpasabot gyud nga namahawa gid sila o wala gid sila wala nagbalik. Okay? Dinhi sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 19, sila na mahawa gikan kanato apan sila dili ato kay kun sila ato pa managpabilin sila unta uban kanato apan na mahawa sila aron makita nga silang tanan dili diay ato. Okay, so kadtong na mahawa o mitaliko diya sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo mga mahal nga tigpaminaw atong iyang mga tinunan tungod kay nagbagutbot sila na sila wala masabtan diya sa mga gimbuhaton gipakita nga mga gimbuhaton sa atong Ginoong Hesukristo mao to nakapahaluya kanila og mitalikod sila sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo nga ang pagtalikod mao gid na ang pagpahawa. Karon kining pastor sa Sabadista brother ni Mitchell Bendelio nga nang ato maging permisgot ang tungod sa ato na nagdikayon nga nata sa pagpanubag kay lugo niya nga ang pagtulunan sa bisin dili kamaturan. Matud pa niya nga nanawagan siya nga sundon ang gibuhat ni Claudio Divino nga ni Diaz PBCM. So iya day ipagpabiya pod kay para niya dili pagtulunan nga kamaturan ng PBCM na atong gikumpara sa Biblia may tagna tang gibasihan sa atong Ginoong Kristo nga pagtunga niya sa kalibutan gitawag siya kamaturan pero doon na po'y namiya sa iyang mga tinunan nga ang pagtulikod mo gito ang pagpahawa na. Wala nagpasabot ba Ronnie nga si Ginoong Kristo gitalikdan siya ang mga tinunan? Wala nagpasabot nga kato si Ginoong Kristo dili na kamaturan. Ingon niya na mga mahal nga tigpaminaw. Nakaroon balikan tangtag na sa 3:15 gingon man nga dunay umalabot.
Katong dias kaning tanan ato na mga susi brethren nga mga atong Ginoong Kristo atong susihon kining gingon og kana nga umalabot nga giulagway sa tagna diha man sa kaning panahon. Atong susihon og kini bakahay diha ni natuman sa Adventista del Sétimo Día o sa Espanyol nga pagngalan sa mga pundok na sa English na Seventh-day Adventist Church or Iglesia Adventista del Sétimo Día. Atong susihon kung dili kanila natuman. Unya, diya sa ilang pagtulunan, mga mahal nga tigpabinaw. Wa bagid po'y namiya, wa bagid po'y mga membro nila nga mibiya sa pagtulunan nga Adventista Bradrini. Aron nga kining pagpaningil sa Sabadista nga Pastor Mitchell Bendilio, balido nga para niya gyud pagka naakas kamaturan nagbarog, di gyud mahitabo nga biyaan. Atong ipabati, Bradrini, ang pahayag ni ining pastor sa Sabadista, Mitchell Bendilio. Kung wa bagay ni biya po sa ilang pagtulunan ng pundok nga Iglesia Adventista del Sétimo Día. Ni atong ipastar, ang atong kaibanan, atong ipabati ang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista, Bradrini. Yan. Atong ipastar, ang iyang tingog, ni atong ipabati mga mahal nga tigpaminaw. Gawali din ha. Atong i-plaster kadali gamay lang, sibog na to. Mamaya gawali din ha. Nag-angkon na Seventh-day Adventist Board. Hanila, nitubag sa atong na challenge na atong ipangutangan na itong laging Domingo na ilang basahon sa libre ni Mrs. White na ang matuod na Seventh-day Adventist kasi sila na original kantar kasi yung hinapog sa ato ng tinood. Ang tubag, tulibagbag. Ngayon, hindi magkagibaging debate, kasi ka ba lumutubag? Ang tubag, ang magmao na ang tinutod ng Kristo nila itong tinood, tilaban General Conference, magsaroy. Na ano bang nilabot ka dito Kristo? Na ang imong gitalaga na Seventh-day Adventist man na nag-angkon ka ikaw tinood? Wala ka kabalo. Na nagsinugdanan sa Seventh-day Adventist na sugdanan na maungalan ang nagbuog na namin na sila ni Mrs. White. Atong nabati mga higalag mga kaigsunan, ang pagting-aw ni Mitchell Bendilio sa pundok sa Sabadista o Seventh-day Adventist Church kaduna diay mibulag katong gitawag SDARM Bradrini, Seventh-day Adventist Reform Movement. Iyang gisaway kadto matud pa niya waday ka mahibalo nga nagdaladala ra ba ka sa pangalan nga Seventh-day Adventist Church. Pero matud pa niya, wala kay mahibalo nga ang tinuod nga Seventh-day Adventist Church kadtong dunay General Conference. Sa ato pa kining Seventh-day Adventist Reform Movement, wala ni sila General Conference. Pero ang puntuhain gikan kining SDARA mga higalag mga kaigsunan, gikan sa pundok nga gitukod ni Eileen Goldwhite nga matud pa ni Bendilio wala ka mahibalo nga ang nagmugna sa Seventh-day Adventist Church mao si Eileen Goldwhite. O naa man nagimigula. Nalimot dahil siguro ng pastor sa Sabadista Bradrini Na kung kung mo may basihanan nga kung aduna may musiyak diya sa ilang reliyon, dili na tinuod na si mismo sa ilang reliyon si Bendilio gani nagisigot na og aduna ilang mga kauban nga musiyak gihapon day Bradrini. Sa to pa nagpasabot ka na nga dili tinuod. Kabalo naman ta Bradrini gyud nga dili gyud pagtulunan nga matuod ang Seventh-day Adventist Church. Pero ang iya man gud nga gikuraw diri sa atong dapit kadunay membros PBCN nga mihawa iya dang gipanawagan nga sunod mo ni Claudio Divino nga mihawa sa PBCN kahulugon niya gyud nga pagkahawaan dili nakamaturan. Kung mao'y ilhanan mga kahigala mga kaigsunan Bradrini, unang-una ang Seventh-day Adventist Church mulugar gyud nga dili ka maturan. Kabalo naman ta nga dili ka maturan. Tungod kay doon naman po migula nila gikan sa pagtulunan gitawag Seventh-day Adventist Church Reform Seventh-day Adventist Reform Movement. SDARA. Di ka man sa Sabadista o na nalimot ka Mitchell Bendilio ay lagi pagpaningil kung dili ka mapanilngan. Mo lagi na mabito nang kadaghan mo nga kung maningil ka dili na mo muna nakasulat sa sa Biblia Bradrini sa Abdias 1:15 nga mubalik ra pud nimo ang mga pagpaningil diri nimo kanamo yung kag dili ka maturan kag gibihan ang inyong pagtulunan wa din namiya. Kabalo man ta Bradrini nga gining Seventh-day Adventist Church dili niya kang Kristo kay naglugna si Eileen Goldwhite. Bante na to sa iyang baba ni Mitchell Bendilio. Ari ta karon Bradrini
atong pagsusi kung kining ilang founder nga si Eileen Goldwhite usama ni sa magtutukod sa Seventh Adventist Church. Unsa ba gipahayag ni Eileen Goldwhite mahitungod siyang kagulingon ug nagtus Dios ato ning susihon kay matud paduna man daw gipahayag si Eileen Goldwhite kining basahon nga ang Dios daw nakigsulti daw kaniya. Di ato daw basahon bradini sa ilang basahon. Hain diya nga basahon nga atong pagabasahon bradini nga matud pa ni Eileen Goldwhite ang Dios nakigsulti kaniya. Anya din ni Brother ni kining naguluhan silang basahon mga itabo sa katapusang panahon. Sinulat ni Eileen Goldwhite sa pahina 38 na gayon, ang katawhan tingali magdala og nagkalain-laing pamagi og ang kaaway magadani og mga kalag sa pagbulag sa kamaturan. Apan ang tanan nga nagatuo nga ang Ginoo nakigsulti pinagi kang igsoon white og naghatag kaniya og mensahe mapa nalitdan gikan sa daghang pasalag nining katapusang mga adlaw. Sa imong gibasa Brad Rini sa ilang libro mga hitabo sa katapusang panahon, nagisgot din nga matud pa ang katawhan tingali magdala og nagkalalaing pamaagi og ang kaaway magadani og mga kalag sa pagbulag sa kamaturan. Apan ang tanan nga nagatuo nga ang Ginoo nakigsulti pinaagi kang igsoon white og naghatag kaniya kang Mrs. White og mensahe na mapanalipdan gikan sa daghang pasalag nining katapusang mga adlaw. So ang pagpakigsulti di ay matud pa sa ilang basahon Brad Rini nga nakigsulti ang Dios ngadto kang Mrs. White daw ug nagitagaan daw si Mrs. White gihatagan daw siya og mga mensahe aron nga muhimo sa pagpanalipod gikan sa daghang pasalaag. Nakaron atong susihon unsa ba ang gisulti ni Eileen Goldwhite Brad Rini nga matud pa niya sa iyang libro nga mao ni siya ang iyang nabati og nakuha dito sa Dios nga nakigsulti kaniya unsa ba gipahayag ni Eileen Goldwhite Brad Rini sa iyang basahon dugang nga atong hisayran unsa ang iyang gisulti Brad Rini ni iyang leader o fundador sa Seventh Adventist Church nga si Eileen Goldwhite. Anya brother mo lang gyapon ang atong pagbasahon mga itabo sa katapusang panahon. Sinulat ni Eileen Goldwhite dinhi sa pahina 43. Naibalo ako nga ang Dios nahigugma siyang iglesia. Dili kini kayagon o bungkagon ngadto sa ginagmay nga pundok. Walay bisan gamay nga katarungan dinhi, walay bisan gamay na lang nga katinungan nga maabot ang maong butang. Busa brother ni nagisgot din nagingon si Eileen Goldwhite nga ang iglesia gid sa Dios dili gid kuning kayagon o bungkagon ngadto sa ginagmay nga mga pundok. So mao ni nakuha sa pahayag ni Mrs. White tungod kay nagigsulti man naginiya ang Dios Brad Rini no nga matud ba tungod kay nagigsulti niya ang Dios misulti din si Eileen Goldwhite nga matud pa niya nahibalo siya nga ang Dios ba mahigugmas ang iglesia mapahayag ni Mrs. White dili kini kay agon o bungkagon ngadto sa ginagmay nga mga pundok mao ni iyang pahayag tungod sa iyang nakuha nga pagpakigsulti sa Dios ngadto kaniya na sa ato nang nabati Brad Rini no nga wa man matuman. Pero hain pa Brad Rini, gipaluwak ba kini sa anak ni Eileen Goldwhite kining pahayag ni Mrs. White nga matud padili kay agon o bungkagon ang iglesia tungod kay gihigugma daw kini sa Dios. Gipaluwak ba kini sa iyang anak nga mao si William Clarence White? Brad Rini. Brother Rini follow up gina sa iyang anak nga mo si Clarence White. Asa ato nabasa kana Dinhi sa mo lang gabang basahon mangitabo sa katapusang panahon sinulat ni Eileen Goldwhite sa pahina 47. Ako siya gisultian Mrs. Lida Scott kung yun sa pagtagad ni Mama ang kasinatian sa sahalin ng iglesia og sayang positibo nga pagtulunan nga ang Dios dili motugot niini nga denominasyon sa pagkahulog sa hingpit nga aduna unyay mugula nga laing iglesia. So gipaluwat yun ni William Clarence White mga kaigsunan ang pahayag sa iyang mother o iyang mama nga si Eileen Goldwhite nga matud pa ni Mrs. White tungod kay ang Dios mahigugma man daw sa iyang iglesia dili siya gusto nga bungkagon og kayagon. Sa ato nang gipabati kaganina nga matuman ato gani ibalik Brad Rini ang ibang wa gid matuman tungod kay mismo si Mitchell Bendilio nagpahayag nga do na ginigula kanila nga kini gikan silang pagtulunan niya. Isulti puros binatag. Di ba tinanong?
Ano kagamihan mga kaigsoon na may gawali din nag-angkon na Seventh-day Adventist Board. Ano nitubag sa ato na challenge na atong ipangutaran na atong laging Domingo na ilang basahon sa libre ni Mrs. White na ang matuod na Seventh-day Adventist kasi lang ang original kanta kasi yung magsinabog sa ato ng tinood. Ang tubag, tulibagbag. Maod ay hindi magkagibaging debate kasi ka ba lumutubag? Atong ibabati pag-usab, Brad Rini, ang pahayag ni Pastor Bindilio nga wa matuman ang giingon ni Mrs. White, ang ilang founder sa Seventh-day Adventist Church, nga matud pa nakigsulti daw niya ang Dios. Unya kay nakigsulti man niya ang Dios, iya pong gisulti nga ang tungod kag higugma sa Dios ang iglesia. Ipasabot ani mo man ang Adventista, ipasabot kag higugma daw sa Dios. Dili daw gusto ang Dios nga kay agon ug bungkagon ang mga iglesia. Tungod kay mo ni ang nakuha ni Mrs. White sa diyang nakigsulti kaniya ang Dios, Brother Rini. Unya gipalapan din sa iyang anak si William Clarence White nga di gyud motugot nga nining nga niyanang denominasyon nga mao nang Sabadista nga dunay gyud giingon nga mubula nga laing pagtulunan nga mutugot nga nining denominasyon nga pagkahulog nga dunay mubula nga laing iglesia. Natuman ba? Nagpasabot nga Brother Ronnie nga kanang iglesia ang gitukod ni Ellen Goldwhite nga mao ang Seventh-day Adventist Church wala gina panalagdi sa Dios kundi baka ang kanang pag-istorya ni Ellen Goldwhite ngadto sa Dios dili ka tinumutumo lang na niya nga siguranon. Mao bitaw na Brad Dini ni unta nga Kay nganong aduna man ni siya nga aduna ni gula nga SDRMO is the Seventh-day Adventist Reform Movement. mao na nga itong magpruiba nga kung si Bendilio magingon nga dunay mo biya, dunay kamaturan, unang-una nga itong Ginoong Jesucristo sa balaang kasulatan, gitawag kamaturan, pero namay ni gula, namay nga niya. Pero wa magpasabot nga di na ito kamaturan. Pero kining ilang pagtulunan, nalimot si Bendilio, dahil man din nga dili kamaturan, nga naway, dili sa pagtulunan sa PBCN, pero labaw pa man daypod nga dunay ng gula, nga mga tinunan o katawhan din na sa Iglesia Adventista del Séptimo Día, nagtukod ug naglaig pundo. Nakarang. Yata sa pagsusi dugang Brad Rini. Anto naman yung susi nga ang pagtulunan nga gitukod ni Ellen Goldwhite nga din siya mo founder niya na wa matuman o napakyas ang iyang gitagna. Kaya panagna man yung gingon niya nga dili kay agon ug bungkagon ang iglesia nga gigugma sa Dios nga wa man matuman muna umingon man tagpiki wala sa mua. Kanang pag-ingon ni Mitchell Bendilio nga among magtutudlo peke nga Espiritu Santo nga igalag mga kaigsunan. Gistorya rin na niya, di isa ka pruiba, walay hanay niya nga pruiba. Pero pag kami mo ingon nga peke, fake, napamatud-an na po sa ilang mga basahon Brad Rini, tungod kaya ang gisulti ni Mrs. White sa pagpanagna, wa matuman nga matud pa ang Iglesia Adventista del Séptimo Día, dili kay agon, dili bungkagon, bakat. Busa kung kinsa may mini, kamo na magtimbang-timbang mga kaigsunan. Ang pag-ingon ni Mitchell Bendilio mini nga Espiritu Santo, nakapagpuriba, nakapagpahayag o nakahanay sa matinaw nga paghanay. Samantalang kining giingon nila nga pagtulunan nga tinukod ni Ellen Goldwhite, genuine, pero sa atong nabasa o nanay na to, piki, nga naman, tungod kay mga panagna, wala matuman. Kung kinsa may tawag piki or mili, adili ang atong magtutudlo, kundi ang founder sa Seventh-day Adventist Church nga mao si Ellen Goldwhite. Dili kasakit mga tigpaminaw kung mo ginay tinuod. Karon yata, unsa nila ang pagdugang sa pagpahayag Brad Rini, kini ba daw pagtulunan sa Seventh-day Adventist Church dumabay gipahayag pod nga ang dautan na po makita din sa mga pagtulunan. Pabor ko naman Brad Rini, no? Basahon ko ang mga hitabo, andam na po dayon ang sunod pod nga pagbasa nato. Basahon nato din sa pahina 44 sa mga hitabo sa katapusang panahon ni Ellen Goldwhite sa pagsusi kung kinibang Adventista wa bay makitang dautan nining mga pagtulunan. Ngayon, walay buhi nga iglesia ang Dios. Wala ba'y buhi nga iglesia ang Dios? Gaging pangutana, wala ba kunay buhi nga iglesia ang Dios? Aduna siya'y iglesia. Ilang abugan siya. Apan kini iglesia nga manggugubat. Dili ang iglesia nga madina ugon.
gikasubo nato nga dunay dili maayong mga sakop. Nasubo po na sila Brad Rini nga dunay po dili maayong mga sakop sa iglesia. Nga dunay mga bunglayon taliwa las trigo. Karong mga bunglayon sagbot mo na. Trigo mo man ang katong mga mapuslanon nga mga panong. Unya gingon dayon sa pagbayad bisan tuod adunay mga daotan sulod sa iglesia. O magapabilin kini hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang iglesia nining katapusan ng mga adlaw mo'y kahayag sa kalibutan nga nahugawan o naluyahan tungod sa sala. Ang iglesia masakiton og maluyaho. Nagakinahanglan tagbadlungon, pasidan-an o tambagan. Aron gingon dayon mauray butang dinis yuta nagihatagan ni Kristo sa iyang labing taas nga pagtagad. Sa atong gisusi mga taglag na kaigsunan, Brad Rini sa ilang basahon, atong gisusi kung doon na ba'y dautan na makita din sa Seventh-day Adventist Church. Ilang gitugan, matod pa din nga gikasubo nato nga doon dili maayong mga sako. Unya, adunay mga bungayon taliwala sa trigo. Bisan tuod, adunay mga dautan sulod sa iglesia. So, dunay dautan nga nasulod sa iglesia. Ang lagi pasabot ng iglesia, Seventh-day Adventist Church. Una ka ng dautan kung pananglitad kami kamaturan. Bubiya, magginato, di na sa matarong, aman magbuhat sa pagkamatarong, di ba? So, nagi pagbiya. Masa dili ang ipaningit kumubiya, di na kamaturan. Kaya una kamo, daan namang di kamaturan, kibiyaan bagay, samot na. Karon, atong pagsusi Brad Rini sa ilang dugang, sa ilang basahon. Kinibang gingon nga dautan nga na makita po sa Iglesia Adventista del Séptimo Día. Gingon ba po kini sa pagpahayag sa ilang mga basahon Brad Rini nga matod pa nga kini si dautan mo ang gingon nga Satanas Babuli, diba? Gipahayag ba unsa atong mabasa sa Biblia dugang pagpahayag mahitungod niining dautan nga matod pa nila makita po sulod sa Iglesia Adventista del Séptimo Día. Aniya din ni Brother Ronnie, atong pagbasahon mo lang gyapon nga mga itapo sa katapusang panahon. Sinulat ni Ellen G. White sa Pahina 146. Daghan ang mutindog sa atong mga pulpito uban ang sulo sa bakak nga mga tagna sa ilang mga kamot. Gilagutan gikan sa impernohanong sulo ni Satanas. Ang uban mugawas gikan kanato nga dili na mupasan sa arka. Sumala sa itong nabasa ba dayon? Okay, padayon. Ang gingon, apan dili kini makapabarog og mga paril nga makababag sa kamaturan kay kini magapadayon paunahan og paibabaw hangtod sa katapusan. So atong gisusi kay man sila nga di na pwede dautan nga nasulod sa ilang iglesia nga mao ang Adventista kung unsa po ang ginapahigayon niining dautan sumala sa pagpahayag sa ilang libro gibasa sa kaubang ministro daghan ang mutindog sa atong mga pulpito kining magdisgot og pulpito mo maning pagpahigayon gud sa mga kalihukan nila sa pagtulunan ng mga pagdisgot o mga pagsangyaw mga ba pulpito O diya na sulod silang iglesia. dayon gingon nga daghan kung mutindog sa atong mga pulpito uban ang sulok sa bakat nga mga tagna sa ilang mga kamot didagkutan gikan sa impiernohanong sulok ni Satanas. Ang uban mugawas gikan kanato nga dili mupas-an sa arka. Dunay mugawas daw diha sa ilang pagtulunan nga dili mupas-an sa arka. Gisgot og arka. Kadtong mga naa ang pagpahigayon sa mga gingon nga dautan nga nagdalag sulok sa pagkadautan. Dili mupas-an sa gisgotan nga arka. Dugang sa ilang basahon Brad Rini nga kung pagbasahon kining basahon nila sa pagdugang may tungod sa arka kininggiya sa pagtuon sa Biblia. Sa Eskwela sa Batika sa mga Hamtong gula ini Hunyo 2018 sa pahina 247 tingin nga itong mabasa. Ang lugar sa sanktuaryo gisugyot pinagi sa pagpadayon sa apocalyptic vision gikan sa paghalad ni Kristo nga nagpasabot sa halaran. Pinagayag ko 5 ngadto sa kando li Ruhanon o kando li Ruhan nga nagpasabot sa unang lawak sa sanktuaryo ang balaan nga dapit. Yatag pinagayag 1 ngadto 18 o dayon ngadto sa arka o kahon sa tubo nga nagpasabot sa kadwang lawak sa sanktuaryo ang dapit nga labing balaan. Kining arka sa dugang pagpasabot mga kaiglad magkagsunan sa ilang pagpasabot kini silang basahon mo kini ang
arka o kahon sa tugon. Mao daw ni ang wala pas-ana niadtong mga taong dautan nga naa sulod ilang pagtulungan nga iglesia. Kining arka Brad Rini nga gipasabot na karon sa Biblia Brad Rini. Unsa bay gipasabot meaning gingon nga arka o matud pa ilang gihubad nga sa ilang libro kahon sa tugon, arka o kahon sa tugon. Kini ba nagisgot og kasuguan Brad Rini nga wala ni daw pas-ana sa mga taong dautan nga naa sa ilang iglesia mao to hinungdan nga namahawa sila. Sa Biblia, ang gipasabot nga arka o kahon sa tugon mao ba gyud ang kasuguan Brad Rini? Ang ipasabot kanang arga brother ni kanang kasugan or mga balaod dinhi sa Buhat Kapitulo 15 versikulo 10. O ang akong pagbabasahon nga Biblia ang buhing pulong. Okay? Karon, inyo ba diayong sulayan ang Dios? Pinagi sa pagpasan og bugat nga yugo ang mga hintil sa mga balaod nga kita gani og ang atong mga ginikanan wala makadaog. Musa sa pagpahayag sa Biblia, Brad Rini, katong giingon nga ang mga dautan nga nas Iglesia Adventista del Séptimo Día nga wala magpasan sa arka, agihubad nila ang arka, kahon o tugon, mauday ka na ang balaod, nga matod pa sa pagpahayag, sa gibasa mo sa 15 Diyos sa buhat sa ang buhing pulong, karon inyo badiyan sulayan ang Diyos pinagi sa pagpasan sa ubog at ngayugo ang mga hintil sa mga balaod nga kita gani o ang atong ginikanan wala makadaog. Busa nagpasabot ba na kanang arka o kahon sa tugon naagay diha ang mga balaod mga mahal nga tigpaminaw. Nakaroon ang pagpahayag nga ilang gikutlo sa ilang basahon nga gibasa ta sa giya sa pagtuon sa Biblia nagisgot og arka naghatag ang sitas kaganina ang nakasulat sa matud pa kung balikan ta ang dingon og dayon ngadto sa arka o kahon sa tugon nga nagpasabot sa kaduhang lawak sa sanktuaryo ang dapit nga wala bimbalaan pinagayag 11-19. Basahon ta sa bala ang kasulatan ipreparar din Brad Rini ang Bibliang Katoliko. Basahon ko ang pinadayag kapitulo 11 bersikulo 19 ini ang atong mabasa. Ug unya naabli ang templo sa Dios didto sa langit ug sulod sa iyang templo nakita ang arka sa iyang pakigsaad. Ug dahil midason nga mga pangidlap sa kilat, makusog nga mga kagahod, mga paglipak sa dalugdog, linog ug dagkong panibugkok sa ulan. Gisgutan na kining arka dinhi sa atong gibasa sa Biblia Brad Rini, gingon ang arka sa pakigsaad. Sa Biblia ang Katoliko gingon sa pagpahayag kining gisgutan arka sa pakigsaad. Giho na kana brother ni og sudlanan sa kasabutan sa Dios. Dini akong pagbabasa mo lang gyapon nga bersikulo dinhi sa gipadayag kapitulo 11 bersikulo 19 ug akong pagbabasahon nga Biblia mayong balita Biblia. Unya nabli ang templo sa langit ug nakita sa sulod nini ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. Unya may kilat, kagahog, dalugdog, linog ug panibugok ang ilo. Okay, sa Bibliang Katoliko gibasa mo ang kining gingon nga arka sa pakigsaad dinhi na Brad Rini og sudlanan sa kasabutan sa Dios. O yung nag-gisgot, o nabli ang templo sa langit, o nakita sa sulod niya ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. Kini sa mga mahigitig paminaw, pag ingon nabli ang templo sa langit, ipakita lang ba? Walagboy lang lugar nga ingon nga nabli ang templo sa langit, o nakita ang sudlanan sa kasabutan. Dili na ba ingon nga ang kini sudlanan sa kasabutan, tumanunon pa ni, o tumanon pa ni siya. Kag hulagboy lang, adunay gingon nga arka sa pakigsaad, o kining gingon nga sudlanan sa kasabutan. Karon, ano ta sa pagpahayag Brad Rini? Kining gingon nga sudlanan sa kasabutan, matud pa sa gipahayag sa Biblia. Sa pagpahayag, mao man ang gingon nga didto sa aunang panahon nga naa gisudlan sa mga balaod, mga mga tigpaminaw. Arka sa pakigsaad, templo sa kasabutan nga sa panahon sa atong paniya nga kining kapanahon na nila nga doon na sila gingon nga gibasiyan og ilang gitun-an kay matud pa gipahayag ni Pablo kung unsa daw gisulat kaniadto gisulat man kini daw sa ilang panahonan pinagi sa pailog aron makabaton daw sila og paglawom. Haron kana nga mabasa nato Brad Rini nga gipahayag ni Pablo kana nga dunay mga gibasiyan nga mga gisulat kaniadto pero kanang gisulat kaniadto gisulat kana
para kanila sa pagtuon, Brad Dini. Anya dinhi brother Ronnie dinhi sa Roma kapitulo 15 bersikulo 4 kay bisan unsay gisulat kaniadto gisulat kini alang sa pagtuon kanato aron nga pinagi sa pailob o pinagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan makabaton ta kitag paglaom. Busa, nagdistot si Pablo, unsay gisulat kaniadto gisulat kini alang sa atong pagtuon. Nakaron, may tungod sa arka nga matud pa pakigsaad. Unya arka sa kasabutan, Brad Rini. Dugang paghulagway sa Biblia nga atong mabasa kini sa Bibliang Katoliko dinhi Imprimatur Julio Cardinal Rosales gitambayongan sa mga Protestante o Katoliko nga eskolar sa Biblia dinhi sa Hebreanon kapitulo 9 bersikulo 4 ang akong pagbabasahon ini ang atong mabasa sa pagpahayag sa balaang kasulatan. Gibutang didto ang halaran nga bulawan alang sa pagsunog sa insinso o ang sudlanan sa kasabutan. Sa laing hubad sa King James, arka sa pakigsaad. Sudlanan sa kasabutan nga giputos o bulawan. Dito sa sudlanan, ang tibod nga bulawan nga gibutangan sa mana ang sungkod ni Aaron nga nanahon o ang duha ka papan nga bato din gisulat ang kasabutan sa atong gisusi bradini kinidiyan sudlanan sa kasabutan mo ng arka sa pakigsaad sa Dios. Gisutan dinhi nga mao dinhi ang nasudlan sa duha ka papan nga bato din gisulat ang kasabutan o nga naggisgot sa panahon ni Aaron. Kini si Aaron dito man sa unang kapanahonan kauban ni Moises. Mao ning gisgotan ni Pablo sa 15:4 Roma kung unsay gisulat kaniadto gisulat kanato alang sa atong pagtuon. Nasudlan daw Brad Rini ang giingon nga subanan sa kasabutan nasunod ang duha ka papan nga bato din gisulat ang kasabutan. Unsa pay dugang pagpahayag Brad Rini niining gisgotan nga kining subanan sa kasabutan na sudlan sa duha ka papan nga bato sumala sa pagpahayag sa Biblia. Anya pa dugang pamahayag brother Ronnie dinhi sa Salmo kapitulo 132 bersikulo 8 lakaw ngadto o Ginoo sa imong templo uban sa sulunan sa kasabutan nga mo ilahanan sa imong gahom o pabilin dinhi hangtod sa walay katapusan. Sa dugang pagpahayag sa Biblia ang subanan sa kasabutan giingon nga mo ilhanan sa imong gahom o pabilin dinhi hangtod sa walay katapusan. Bato pa lakaw ngadto o Ginoo sa imong templo uban sa subanan sa kasabutan matud pa og mo ilhanan sa imong gahom o pabilin dinhi hangtod sa walay kasabutan nga sa aton nga nasusi ang subanan sa kasabutan nga sudlan sa duha ka papan nga bato gisulatan sa kasabutan sa Dios. Hain pa ang pagpahayag sa Biblia Bradini nga itong makuhaan sa sumala sa pagsusi na ito mahitungod sa duha ka papan nga bato nga nasunod ka na sa arka sa pakigsaad o kanang sudlanan sa kasabutan. Anya pa dinhi brother Ronnie sumala dinhi sa nakasulat dinhi sa Exodo kapitulo 31 bersikulo 18 o akong pagbabasahon nga Biblia maayong balita Biblia nagaingon tapos magkisulti ang Dios kang Moises dito sa bukid sa Sinai. Gihatag niya ngadto kang Moises ang duha ka papan nga bato nga gisulatan sa kasuguan nga ang Dios mismo mao nagsulat. Kadtudod sudlanan sa kasabutan maong arka sa pakigsaad nasudlan sa duha ka bato, duha ka papan nga bato sa nagisulatan sa kasabutan. Nasulat daw didto ang giingon matud pa dinino gihatag niya ngadto kang Moises ang duha ka papan nga bato nga gisulatan sa kasuguan nga ang Dios mismo mo'y nagsulat nini. Paggisgotag kasuguan nga nasulat sa duha ka papan nga bato mao man ng 10 commandments kasulod na diha ang ikaupat nga sugo ang pagbantay sa adlang kapahuli Sabado nga may gipatuman sa mga Sabadista nga mao gibarugan ni Mitchell Bindilio ang pastor sa Sabadista. Karon hain pa sa pagpahayag sa Biblia Bradini nga atong kakuhaan na itungod sa kasabutan, sudanan sa kasabutan nga nasudlan sa duha ka papan nga bato nga ang nasulat niya mao ang kasuguan sa Dios Bradini nga mismo ang Dios mo nagsulat nini. Anya pa dinhi brother Ronnie sa unang hari kapitulo 8 bersikulo 1 kama 9 unya gitigom ni Hari Solomon Biblia Katoliko gapon nimo gibasa. Unya gitigom ni Hari Solomon sa iyang atubangan didto sa Jerusalem ang mga pangulo sa Israel ug ang tanang mga pangulo sa mga banay ingon man ang mga pangulo sa mga panimalay sa katigulangan sa katawan sa Israel aron ilang dad-on didto sa syudad ni David nga mao ang Sion ang sudanan sa kasabutan sa Ginoo. Unya ang kining sudanan sa kasabutan sa Ginoo brother ni wala gilaing sulod dinhi mo lamang ang papan nga ang bato, papan nga bato.
dinhi sa 9, sa kama 9, walay sulod ang sunanan gawas sa duha ka papan nga bato nga gisulod ni Moses nini didto sa bukid sa Sinai, diin ang Ginoo naghimog kasabutan uban sa katawhan sa Israel sa paghigawas nila sa Ehipto. Okay, so dugang pagpayag mga tigpaminaw nga kadtong arka sa pagkigsad nga mao ang sudanan sa kasabutan na sulod ang duha kapapan nga bato nga diya sa duha kapapan nga bato nasulat ang mga kasuguan sa Dios mga mahal nga tigpaminaw. Napahayag sa Biblia nga mao ni siya ang nasudlan sa napulo ka sugo nga usa sa sugo mao ang ikaupat mao ang pagbantay sa adlaw igpapaulay Sabado. Sa kung kayo may gipatuman sa mga Sabadista. Pangutan na mga mahal nga tigpaminaw, kining arka sa pakigsaad o sudanan sa kasabutan nga nadiya ang 10 commandments nga mga balaod sa Dios. Kinibay padayon mga mahal nga tigpaminaw, kinibay gisgutan sa Biblia mga mahal nga tigpaminaw nga dumdumon gid ni siya mga mahal nga tigpaminaw. Kung ang mga Sabadista mo ipasultiyo ang Brad Rene, dumdumon kini patungan man sila sa Napulo ka sugo. kasugo o nga niya ang upat kasugo, ikaw upat kasugo mo ang padantay sa adlaw igpapaulay sa Sabado. Pero sa Biblia Brad Rene, kining gisgutan nga arka sa tugon sa pakigsaad nga sa ato nang nasusi sa mga pagulagway sa Biblia. Nasudlan sa duha ka papan nga bato nga gisudlan sa kasabutan kinibay padayon nga dumdumon sa tao Brad Rene sumala sa Biblia. Dili na gina pagahilumduman, Brother Ronnie. Kaya sa ang prueba niya. Dili sa Jeremias Kapitulo 3, versikulo 15 ngadto sa 16. Og hatagan ko kamo og mga magbalantay nga uyon sa akong kasing-kasing nga magapakaon kaninyo sa kinagman ug sa labutan og matabo sa diha nga kamo mosanay og mudaghan sa yuta niadtong mga adlaw nagaingon si Yuba. Sila dili na moingon pag-usab ang arka sa tugon ni Yuba ni may sulod pa kini sa ilang hunahuna ni mahinduman pa sila nini ni mudua pa sila nini ni buhaton pa kini pag-usab. Basta nakatagna nga sa Biblia mga mga tigpaminaw mahitungod sa arka nga gisudlan sa kasabutan sa Dios nga mautong kasuguan nga nasulatan sa gisulat sa duha ka papan nga bato nga mautong napulo ka sugo dili na pagadumdumon pa nini nga matud pa sa pagpayag sa maong pagpayag sa Biblia hatagan ko kamo og magbalantay nga uyon sa akong kasing-kasing. Klaro na lang nga ang magbalantay nga gihatag sa Dios wa matuman diya sa pagtulungan sa Seventh-day Adventist Church tungod kay ang ilang magbalantay unang-una si Mrs. White na nagna nga ang iglesia naghigugma daw sa Dios mao nang Adventista dili kay agon dili buntagon wa matuman mga mahal nga tigpaminaw. Unya sa pagingon sa iyang pastor iyang alagad nga si Mitchell Bendelio nga nanaway siya nga kung dunay mugula sa bawang pagtulunan mag-awhag din sa nga sunod mo dito kung Claudio Divino nga miguwa sa PBC. Unya wa siya magbantay po sa iyang pundok nga gawa sa SDERM nga migula daghang ka man ni napagaling kay Joel Apolinario gini founder sa kapa matud pa niya kulog manigikan silang pagtulunan ato rin niya ng ipli sa sunod ato nga mga pagtuon mga mahal nga tigpaminaw. Busa ang gingon nga hatagan ko magbalantay wala diha kaninyo nga tuman mga mahal nga tigpaminaw sa pundok sa Sabadista. Nga gingon dayon nga og matubo sa Dios nga kamo mosanay ug mudaghan sa yuta ngadtong mga adlaw nagayon siya dili matupa sila dili na mo ingon pag-usap unsa may dili ingon pag-usap ang arka sa tugon ni Yuba ni mahisulod pa kini sa ilang hunahuna ni mahinundong pa sila niini ni maduwa pa sila nini ni buhaton pa kini pag-usap unsa may nga sa arka sa kasabutan arka sa pakigsaad kadtong nasulat nga balaod kasuguan nasulat sa duha ka papan nga bato apil na niana ang ikaupat nga balaod pagbantay sa adlaw pagpulay Sabado. Nasa panahon sa atong Ginoong Hesus ang iyang mga tinunan deklaro bagyod ni mga kailag magagsunan nga sila wa nagyud magtuman niadtong balaod nga gipatuman ni Moises ang napulo ka kasuguan usa na niana ang ikaupat kasugo ang balaod sa adlaw pagpulay din sa pagpayag ni apostol nga si Pablo naa na sila sa dingon nga bag-ong pakigsaad tungod kay kadtong pakigsaara sa una panahon nga gipatuman ni Moises daan tong pakigsaad wala na sila niya to di basahon ko sa panahon sa atong Ginoong Kristo ang mga tinunan ni Kristo nga mao si apostol nga si Pablo dinhi sa sulat niya sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 6 kama 15 unya sa Biblia nga gitawag ang buhing pulong nako pagabasahon ini siya mao ang nagtabang kanato nga mahimong takos nga mga sulugon sa pagsugilon sa bag-ong pakigsaad do nagisgutan bag-ong pakigsaad dili sa litra kun dili sa espiritu nga naghatag og kinabuhi kini dang bag-ong pakigsaad
dili pinagi litra kundi pinagi sa espiritu nga naghatag kinabuhi. Ang daang paagi, nagisgot ng daang paagi si Pablo, nga nagsulay pagtuman sa napulo kasugo aron maluwas misangpot hinuon sa kamatayon, apan sa bag-ong paagi ang espiritu naghatag og kinabuhi. Bantayan payag ni Pablo mga mahal na tigpaminaw, nagisgot sa daang paagi. Nakining daang paagi matod pa ni apostol nga si Pablo, ang daang paagi nga nagsulay pagtuman sa napulo kasugo aron maluwas misangpot hinuon sa kamatayon. Wala sila ni ana ang daang paagi nga matod pa niya nga nagsulay sa pagtuman sa napulo kasugo pero misangpot hinuon sa kamatayon. Hay naman sila apan sa bag-ong paagi ang espiritu naghatag og kinabuhi. Unsa dayon ang pag-explicar ni Pablo nitong daang pakigsaad? Naaba sila nagpatuman niya naaba sila niya na nagpatalingon sa daang pakigsaad? Wala. Niya sa versikulo 15, matod pa, oo, bisan gani karong mga adlaw, inibasa nila sa mga sinilat ni Moises ang ilang mga kasing-kasing gibutaan tungod kay nagtuo sila ng pagtuman sa napulo kasugo, maoy paagi sa kaluwasan. Doon na may pag-atake. Ni apostol nga si Pablo may tungod sa balaod, nagyatag sa Diyos ngadto kang Moises mautong napulo kasugo nga gidahom kini sa mga tao nga kung mutuman sila niini mao daw ni ang tagi sa kalawasan. Wala na sila diha ni ana ngano ba tungod kay kadto naa nagisulat na daan sa bala ang kasulatan mga mahal nga tigpaminaw nga nasulod to diha sa arka sa pakigsaad nga mao ang sugdanan sa kasabutan. Gibasa ta sa Jeremias 3:15-16 nga kadtong arka nga nasudlan sa kasuguan sa Dios dili na pagkadumdumon ta, dili na katubuhaton ta, dili na kadto matud ta mahisulod pa sa ilang mga hunahuna sa tao. Mao pag-abot sa atong panahon sa atong Ginoong Jesucristo mga mahal nga tigpaminaw, ang mga tinud-an ni Kristo, gipahayag ni Pablo, wala na sila nagbase sa ilang kaluwasan sa daang pakigsaad nga gidahom sa mga tao nga katong pagtuman sa napulo kasugo nga gipaygayon ni Moises mao paagi sa kaluwasan kundi naa sila na nga makaangkon og maambit nila ang kaluwasan diha sa bag-ong paagi sa espiritu kay gihulagway niya ang paagi sa bag-ong paagi mao ang espiritu nga nagahatag og kinabuhi. Busa mga mahal nga tigpaminaw bisag ingon palimit sir bendilyo katong mibiya sa ilang pagtulunan tungod kay wala magpas-an sa arka nga ang arka gipasabot pagtuman sa kasuguan mao ang namiya gito ang gibiyaan dili kamaturan sila pod nga namiya di pod kamaturan anis lang og ilang matutulan ang kamaturan nga walay lain mga mahal nga tigpaminaw inyong madunggan dinhi sa pagtulunan sa PBC. Pero katong gingon nga ni Bendilyo nga dili na kamaturan nag-awag pa siya taman ra sa iyang bakba na dili niya kamatudan di kaniya nabungkag ang doktrina sa PBC nga tudlo ni sa katumanan sa pagpakatao sa Espiritu Santo mga mahal nga tigpaminaw. O nga kining Ecclesiastes 3:15 nga gingon kana nga umalabot niya man sa kaning panahon sa ato nang nasusubili man sa Iglesia Adventista na tuman tungod kay kining gingon nga umulabot bradini kinsa ba ang gingon nga umulabot bradini nga gisgutan sa tagna nga kanang umulabot diha pud sa kaning panahon bradini. Ang kanang gisgutan nga umulabot brother ni mo kana ang Espiritu Santo. Dinhi sa Juan kapitulo 16 versikulo 13 ug akong pagbabasahon nga Biblia ang pulong sa Dios. Apan kung mabot na ang Espiritu Santo nga mo ang magtutudlo sa kamaturan, tudloan niya kamo sa tanan nga kamaturan. Ang iyang itudlo kanyo dili gikan kaniya kung dili isulti lamang niya ang iyang nadungog isulti usab niya kaninyo kung unsa ang manghitabo sa umaabot. Busa kinsa ang gingon nga umalabot sumala sa tagna sa 3:15 sa Ecclesiastes kanang umlabot diha sa kaning panahon walay lain sa gibasa sa kaubang ministro ang Espiritu Santo kay matud ba apan kung moabot na ang Espiritu Santo nga mao magtutudlo sa kamaturan ang gipasabot do bradini nga umabot ba ang Espiritu Santo o kay gingon sa tagna kadtong diha sa kaning panahon mao na si Kristo o kana nga umalabot mao ng Espiritu Santo diha man sa kaning panahon. Gingon dayon sa unang sa Ecclesiastes, history merely repeats itself ang namaw kung ito na mapag-usap. Busa kung doon makita sa panahon ni Kristo sa iyang pagkakamaturan nga doon na miya po
ng mga tinunan nga wala makasabot. Dili po sa pagtulunan sa PBC nga nagpailami sa katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao, Master Tomas D. Wilson, doon na po makita nga namiya. Pero magpasabot, akong gidiyaan ang kamaturan, dili na kamaturan, mga mahal nga tigpaminaw. Daghan daw kapag isulti bro, rin na pero saon man nga hapsan ng oras na pupos na kalapas na ganit tagamay. Ato lang lang yung management muni. Kung saan man nga ang punto man atong gipasabot na ato nang natuki sa bala ang kasulatan nga ang giingon sa uno ni history merely repeats itself. Natuman sa dapit sa Espiritu Santo, wala natuman sa dapit sa Iglesia Adventista de los Sétimo Dia, diin gidipensahan sa pastor o sa uban pang mga ebangelista sa SD, mga mahal nga tigpaminaw. Kung mao basyanan po ang pagila sa kamaturan nga kung dunay mamiya dili na kamaturan unang-una, daan man mong dili kamaturan, ay di lang ikalain ha, di lang ikasakit, nagsultinan ta sa tinod tungod sa among pagpadayag kaninyo sa mga ebidensya sa mga basahan og sa Biblia nga ang pagtulunan sa Seventh Adventist Church dili iya ni Kristo. Busa ang mga membro diha, kung doon na may pag-awag, kami mo awag po ni. Kung kamo mga membro sa Sabadista, nasayon ninyo nga ang mga pagpanudlo diha sa pagtulunan sa Sabadista, ayan mo papasilong. Pagitaan ninyo ang kamaturan, ang mga pagtulunan nga nagasaysay sa tibok ng kamaturan, o walain mga kaigsunan, dili pagpangambog kini, dili lang ninyo madunggan sa mga bakba, sa ministro sa pagtulunan sa PBC, nagdimalaan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, o gitoko, o gimuntag, o gitudlo kanamo ni Master ang katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao Master Tomas D. Eugenio Sr. Nabot naman ang oras, mga mahal na pagkamulasyon, din ang gapon kami sa sunod ng mga programa, kay laghan pa among tubagonon, o among ihanaw diya kanino ang mga gihimong pagpanamastamas ni Mitchell Binili sa pagtulunan sa PBC. Sa ngalan sa magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr., o sa ngalan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio Kinayugso ni Evangelista Brother Juan Danilo Mangalos, o sa kaubang nako ng Evangelista o Ministro, Kinusab si Brother Rene Telebrico. kami ngayon hangtod sa sunod sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpabila.